Kini atong latest weather update Wednesday, September 22, 2021. Ang low pressure area na atong gimonitor naa na sa West Philippine Sea or 205 kilometers sa may silangan, amihanang silangan ng Pag-asa Island, Palawan. Og expected nato karong adlaw makagawas na ang LPA sa atong Philippine Area of Responsibility. Nakalakip kini sa Intertropical Convergence Zone or ITZZ na padayong nakaapekto sa may Southern Luzon, Visayas at sa lalawigan sa Mindanao. Ang weather condition sa tibuok sa Central Visayas, kasama na ang probinsya sa Cebu ug diri sa may eastern part of Visayas, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.